Ready? Sinaw, ilaw. Yan ako sa badyaw. Sa'yo magkigol. O karon! Magluto ta! Itsa ang sugnot! Sugdod, sugdod! Dali, dali! Sugdod! Sugdod po, ilang ulan na! Ano kaya? Sa daghan na maging sugnot, ane. Ito na! Ang laiter, itsa! Maghaling na ta! Maghaling ka dun. Di man musiga! Magpaduktan! Panit silagay, itsa. Dara, panit sa lagay. Baka man dahil yung palit sa lagay. Dagbutinaw, dagbutinaw. O karon. Itsipyo. O karon. Itsa ang kalaha! Kala dun! Init na kayo! Ibutang ba, ibutang. Butang ang kalaha! Ug sunod! Ang idibol! Hup, mabustik. Ayo. Mabustik na tagkuan ra ba kay tag 15. Tik, ang kalayo! Wala pa na init. Wala pa na init. Panainit o panainit. Bugnaw pa kayo? Naot na akong hangin. Atong butang ang idibol! Nyara, murag bugnaw pa kayo? Dipiti-piti na gani. Init na kayo ni. Na, mamak na. Ihurot ni, ihurot. Ihurot na. Oh, Kapod. Mikulo. O isunod. Ang kamatis. Kamatis. sibuyas Sibuyas. bulyon. Oh, Ahos. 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 Og sibuyas. Wala na. Nakatunaw. nakatawa lagi. Ibalik, ibalik. Wala pa man ang Wala. Nasugba na. Tara. Hiwa-hiwasa na. Ipahiwa, ipahiwa, ipahiwa. Tay kabay. Hiwasa na. Dali ake ang kala masunog. Lamas. Ang ahos. Op. Ay, itsa. Dawata, Dawata. dawata. Dawata sinaw. Ilunod ang ahos. Kainit na kayo. Ang luwag. Itsa. Itsang luwag. Hoy. Wala na Kaya, tayo. kaya. Ang karne. Karne Ah, wala buwan. pang sibulyon. Giatay yung sepuroy ahos. Sibulyon. Ang sibulyon. Itsa na. Di maglaro. Sulaw kayo. Oh, sa may tibok. Ipasa na. Ang sibulyon. Gatad na. Ay, gikwan. Ilunod na, ilunod. Tumukayon. O kaya po sinaw. Ay, kumuta oy. Kumuta ay. Kawiyaks. Kawiyaks. Sa puli-puli. Kulit na kayo. Kay kakuan po ka. Muna yung sweet lover. Ah, mura magpang pamilya. Wala tong sa mo kuan. Tayo pe. Gusto kay hangin ako. Sumay. Saan ang musika niya? Way kalayo, way kalay. Taruan tayo. Atong suknuran. Tabang mo diha. Suknuran o kaghan. Kumot na kayo. O kaya buyaks, o kaya buyaks, o kaya. Ano kayo masunod? Ano ko niya na nagtawa lang magsinog ko na. Hindi naman masunod ito para ganina. Hindi naman na maluto ng kuana na.
na kayo. Lumalos mo. Ang may wagang luwag. Yukay. Ang suko ni nung imaw. Saan naman? Di naman ako. Di ako na bebe, ako mo pa. Idot-dot mo gani idot-dot ba? Ah, idot ba? Para... Ano kayo ba? Di masunod. Ah, Saan naman gani? Lutuan. di na magwala sa ikuan. Uyas ba? Hindi, dito gani ha. Sabi ko sa napagong. Sige na, pwede na ni. Karon! Ang panit sa buaya. Oops! Ayaw itugpo. Donol ray, murag mangsarsak pa. Kwasilaw. Palami ra ba kay ani? Oops! O kayo sa kamay. Dede. Pag pwede na, pwede na. Karga! Ilunod na. Ah! Muta. Ang sama na, di naman ako kite. Hindi na mga mupiti, nabuon na. Yun sama na ninyo. Oh, naon sama na, meron ta nag... Ipiti na po do. Laing luwag, tabang ko kay! Itug po! Para mo dinhi. Ang plato, sala! Oh, naon sama na. Hilom na, ang taklob. Lugaw naman eh. Hilom na, kaya ang taklob. Asa na? Ang taklob! Ang taklob! Kuya sig tayo po Ay, sa? Yes. eh.